guys! Langasan! So namin diri guys sa among rooftop sa among mansion. So na may pork na si Kyang Kyang na si Kashi. Si Kashi, si Kasi. So kamo na mag-determine kung saan. Okay. So namin nag-grill me. Nang langaw nagpiesta sad. So nami pork, nami eggs, nami shrimps. Nami pork. So iya din birthday to guys sis. Gahapon! Happy birthday! Unya, little celebration food kay engaged na siya. Dito. Nadulag Super Mario. A few moments later. So, mao na siya guys, ang porky. Porky. Nasad may saging guys So, ginamos with pork. Na ay leftover. Na apoy. Sana, sorry, Shin Ramyun. Shin Ramyun. Shin Ramyun. Basta, muna na siya guys. Muna na siya guys. Napod may dua dyan ka tray sa itlog. Grabe. Ay sa balay ng isa guys. Init na na. Nasad may Ako, Abrian. shrimp. Nagbabos-babos. A few moments later. A few moments later. Okay guys, so natay activity today sa mga bagong engaged na couple. So, natay question. Ayun na yung mind ang background. Mind ang background. So, naani question, walay saktong tubag. Sila ray makaingon kung sakto or dili. Okay? Disclaimer ha. Kung dili mo pariha og kanang ay answer. Uy, bulagay. 2 seconds later. So, nakoy 10 ka question. Kulbaan lagi mo. Dili good makulbaan, guys. Share na lang ako sa blowing hands. Ituntun mo. Ting, dili. Anong question na na eh? Lagi. Oh, question number 1. Bawal man yan, dapat online class man. Okay. Uy, easy. Are you there? So, ginari ka, Victor. One seat apart. Social distancing man. So, ang among manghuda ni si Lilay, si Carmel Ray, then among brother Bear, si Victor Jr. Okay, mag-hi ka Kasi na. siya, Hi, guys! Hi, guys! Pagkano siya si Easy. Okay, question number 1. Asa mo first nag-date like official na gyud mo as girlfriend and 5 lang boyfriend? ka seconds. 5 seconds. First 5. Official gyud Ah, okay. kamuna then first gyud ninyo nga date. 5 4 3 2 1. My God, wala pa. May counter. Counter strike. Oh my God. Yun or ka na date lagi. lugar aha mo Asa asa mo first nag-date official na mga girlfriend and Pili mo gibi, boyfriend? pero kana na lang kanang, sige. Sige, 1, 2, Maybe it's what guys says. So, oh my sila God. nalimot na sila guys. So, Kanang formal na date or basta kay date. date? Uy, sa Ate formal, informal guys. Paano ba? Basta, mora gyud di ako par nga dating place. Reveal na? 1, 2, 3, reveal! Kagamay ba? Be? Chowking downtown, guys. Alad, guys, ano mo? Oh, kita di ay. Kasi nga silang kuhan. Ay,
Dili. Daman ko yung kauban. Sila My God. Pauline. So, mong ko ng What first yung date. official date Oh, yun? sure, date to ninyo. Oh my God, dili sila pareho. Nana sila yung Answer, round. Tulo lang guys. ka. Ay, sige. First Shot, na mo pero dili, may shot. kauban lagi. Say sakto. Wala. Kasi sakto nila guys, you be the judge. Okay, question number 2. Kinsa na tao ang super gasilusan ni Victor? Huh? Kinsa nga tao? Gisingot Kung si wala, Victor, bakit guys. pag wala? Kung Oh, wala, di wala. And not applicable. Pero kung naa, Five, then... four, one, reveal! Si Victor kay wala man. Ah, wala. Yeah! Number 3. Unsa color sa blouse? Unsay color sa blouse or t-shirt ni Lilay sa time nga gisugot niya si Victor? Wala, convince si Lila yung sakto yung answer. Ambot lang si Confident Victor. kayo siya sa iyang answer. Black. Uniform! Wala. Unsay uniform? Unsay color sa uniform? Kasi yung shanks na uniform, di ba na yung black ang shanks na uniform? Dili, nakablock ko. Uniform din siya. Pero sa yung color ang uniform. Full uniform. Black. Dili, nakablock. Ah, datay picture. Oh! Okay, dili, nasa kong ko. Na ay evidence guys. So meaning, si Lila yung pinaka-sure. Si Lila ang pinaka-true. Kato inilog kay Confident guys na ay evidence Kamudwa na naka-black. black iyang t-shirt. Kaya mo gusto ko na. Number 4. Unsay pinaka-goal ni Victor sa life? Kung naistoryahan nila, no? So si Victor ang wakabalo. Or na ba mo yung naistoryahan nga? Goal. Bobby, gusto jud ko ani mo yun yung Gigutom ang counter. Pinaka-goal yun na ko sa life. Or na-share Gusto ba mo sa niya? karir sa... Depende, basta kay pinaka-gusto yun. Laylan. Ano man, nga si Victor man nga goal. Dili mong goal ay ha, dili mong goal. Taas, ano ba kasi answer? Basit iyahan ng goal, iyang gisuwa. Kung ano na ito, nag-essay writing. Lagyan ko Saka... Okay na? So, 1, Karir ako ah. 2, 3, reveal. Ma-settle na jud sa work. Makasal sa Nazareno. Okay. So, si Lila, iya ang answer is sa Sa career. buwan mong good, mo na sa karir. Oh, then si lahi Victor, sila. iyang answer is makasal gyud mo gyud yung pinaka-goal sa Kay sa karon. Nazareno mong good ay sa Nazareno ko na. Oh, religious. Meaningful. Okay. So, number 5. Favorite ni Lilay nga sudan. Pero kami tanan kabalo. Dagan mo kayo. Pili na ka. Favorite like murag comfort food niya Kung or pwede lang adlaw-adlaw. pwede lang adlaw-adlawon, buntag, unto, gabi. So, saon na lang. 5, 4, 3, reveal! Egg. Batang nagrilin. Batang nagtrilin. Okay, next. Number 6. Favorite ni Victor nga brand sa t-shirt. Like, kung ato siya aning nga butik eh, murag Mo na yang makapalit gusto. gid sa yan na ba? Murag, termin niya, mostly sayang sa nina kaning nga brand. Or ganahan jud siya. Oh, ganahan jud siya diri magpalit. Whether t-shirt siya, pants siya, or... Mas 15 ang naglito. Pwede man nimo daghan ninyo ang ikuan, ibutang. T-shirt. Oh, t-shirt. Ba t-shirt? So, si Molly o si Easy sa background. Molly! Come here, baby. Ay, so... Ay, mo pa ni? 5, 4, 3, 2, 1. Reveal! Ano ba ni?
Culture. Bench up, bench. Okay. Like Culture. Culture Okay. Pareho sila og answer. Kani, number 7. Giunsa og sugot ni Lilay si Victor? Text, call, or personal? Sa'yo na ra. Sa'yo, easy. Isod na magdili sila magpariha ani mga guyses. 5, 4, 3, 2, 1. Reveal! Butangan ba manggo na ako na sa rin? Personal sa Nazareno. Sa Nazareno! Okay. Number 8, guyses. Atong pangutana. Unsay first na gift gihatag ni Lilay kay Victor? Napapwede. Napagod siya tangan. Pinaka first na gift gihatag ni Lilay kay Victor. Murag wala gyud yung wala. Murag wala sa gihatag, guys. Inot sa guys, inot. TLC na lang daw, tender loving care. 5, 4, 3, 2, 1. Asa? Si Victor ang dugay kay maka-answer, guys. Oh, bani. Be? Shoes. Unlan, baso, ug mag. Ah, wala! Sapatos. Ay, oo na. Ay, sayop si Lilay. Single, single talaga sapatos. Sapatos, Single, bongga. mga gusto. Dili ko. Okay, tapos ko ng sapatos, basketball shoes. Oh, kato ba? So, sa kuan. Ay, or mas una ang lan. Dili. Dili. Mas God. una ang lan. Dili. Gisingot si Victor, guys. Nahinuhong. Nahinuhungay ka kahit mo, guys. Ah, okay. Hinunghungay. So, lan di ay yun ang. Unlan. Ay, hindi. Adig. Mag di ay. Mag Customize di ay. nga Baso mag. or mag. Oh. Oh. Customize nga mag. Safe kasi Victor. Tulo iyang answer. Hindi, nagdunan man sila. Tulo ka bug generous. Generous. Unlan, baso or mag. Ano, nasulat naman ko na kung baso ka. Pwede isunusan. So kani number 9. Unsay recent ninyo giawayan? Kanon kanto katong baso. Baso or mag? Say recent ninyo nga giawayan. Lisod din ninyo yun ani guys, no? Mahalag ka ng mga kuwan. Sige, away mo. Gawaya din. Ay, wala ko yung nunando. Wala gipalitan ni Victor og 1 tray ka egg. So, wala ko yung... Away last. Five. Confident si Victor this time, guys. Say ni iha. 5, 4, 3, 2, 1. Reveal! Kani? Be? Online ko, pero Last wala na ko gi-replyan iya Simon chat. chat. Nakikita Kaya sa busy iyang ko. barkada. Ay, dili same. Sila rin. Dili sila the Ay, mo. same. Tatong, bago pa. Last week. Sila rin. Nagkasinabot, guys. So, last question. Unsay di ganahan ni Victor kay Lilay? Tingin nga ba ko? Either iyang batasan or iyang mannerism or iyang gabuhaton or saba basta dili niya gyud Kaunon ganahan. niya sudan ni Victor. Ay sige, sudan og itlog. Pinaka di ganahan, pinaka like di gyud siya. Sa kung saon masuko or ma-high blood gyud siya. or Yang ipon ma-irritate. sa kalangala. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, Reveal! isa. Erase daw. Sige na. Wala ko yung isa. Lansat. Ay, kitso na. Yan na. Ako ang last. Okay.
Okay. Dili na ko sa makuan. Ako Sige, na reveal. explain. Ako na Okay, explain. na-explanation, guys. Issues or kanang? Kuan bita. Gaway nga away padakon. Okay. Na siya issues niya padakon. Imulay. Issues. Medyo same sila pero di sila same. Pero pasabto. Pasabot na mo guys. Same sila nga, di sila same. Padakon, Oh, sus. Ako'y na-witness Daghan na makarelate away nila. na. Unsa da? Basketball si Victor nga wala nang. Kaya siya, ha? Kaya pa ka nawag? Diba? So, mao to guys, 10 questions. Sila rin nakabalo kung tinuod or dili. So, bye.